Sa boxing ni Ugas ug Manny Pacquiao, daghan sa amo ang nanglantaw, ug ang uban kay nagpustaanay, usa ka lungit tanduay. Ang suntok ni Ugas kay pamugas, si Pacquiao na pildig idi malas, ubag kaayo ang ilang nawong, ang mata murag ng hupong. Puwerteng hubaga sa tan-aw ko, murag bunol nga wa ka buto, haskang hubaga gikulata, napikot ang ilang mata. Si Manny Pacquiao murag naglisod, kay si Ugas taas unya bakod, pero nahubag ang mata ug nawong, ug may bukol pa sa ilong. Puwerteng hubaga sa tan-aw ko, murag bunol nga wa ka buto, haskang hubaga gikulata, napikot ang ilang mata. Puwerteng hubaga, puwerteng hubaga, haskang hubaga. Puwerteng hubaga sa tan-aw ko, murag bunol nga wa ka buto, haskang hubaga gikulata, napikot ang ilang mata. Puwerteng hubaga sa tan-aw ko, murag bunol nga wa ka buto, haskang hubaga gikulata, napikot